and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. I only live to love you. Doon na pala masaag na ongo dito o kanon ko. Wow! Uso pa dahil ang ongo ron? Hala, may tag tinuod na no, ano makakita ko? Diligil magsilbi din ang hadlukan. Asa man mo? Mula bang para sa pagsusi sa unahan kung unsay naa dito? Tala mo! Aliyah! Hain agud ka! Wapagay ka mahuman o pagwapa? Ni anak ko, Ada. Hi! Uy, pagkagwapa yun sa kong anak, uy. Salamat, Papa. Papa, kita ka kay gwapa man gyud ko para nimo. Nakita man gud na Aliyah kud. May gud mong pagkaliwat sa kong uyuan. Mura man gani mong binuak nga bunga. Ang porma sa imong naong og itsura, parehas gud kaayo ni Papa nimo. Puti lang ka, Aliyah. Bitaw, lahi na ko nga itom og panit, parehas sa ubang mga lumad. Di bansad ka mabintaan, Ada. Kay, itong ka pamanit. Pero hamis bansad ka kaayo. Inyo tayo itsura. Kapasigarbo ni bisan kinsa nga mahimo ni mong bana. Salamat sa komplemento uyuan ko. Murag nadasig kog kalit inida. Murag giganahan na sa noon ko nga mga arte. Angay lang, uy. Kay daga na good ka. Magbuang pagganit ta ka. Na! Sige, kada. Tara mo, makaabot pa tas kalingawan. Sakaon cute. Manay tinuod. Manay tinuod dito atuon dito. Tanang! Babe, di kapoy na ko. Mamahuay sa tapi. Unya, mangita taglandong kay grabe kayong kainit, oh. Asa pa ba tapadungan ni, oy? Layo naman kay taog na abtan. Adto ta sa dapit nga na ay mga tao. Nga nagkinahanglan mangyot nga moabot taog layo. Para pagtuman sa mong mission, babe. Na, tuwa na. Nangat sila ka, ma'am. Nangat sila. Dalit man, may lapad ang akong babe. Ha? Oh my God. Oh my God. Ayag itugot, please. Dili ko gusto nga mo ay makaingon sa pagkaguba silang adlaw, God. Pero, oh my G. Kalapat kit sa kong babe. Pero ayaw ko ninyong tagda, ha? Ayaw magpadaha sa akong gipati. Kay karong taod-taod, maulian ra ni. Let's Pagklaro, go. love. Pagklaro. Dili na ko isugal ang imong kondisyon sa... Meaning, andam nimong baliwad unang oras nga atong naagian sa atong pagpaingon nga ni? That's unfair. Dili ba, Pauline? Yes. Pabili na lang ka. Ha? Pabili na lang mo. Huwag kami na lang siglan ang mulaw sa unahan. Dito na lang mo sa sakinan, kuya. Murag ikag-correct nga mao'y mangako sa pag-explore, ha? Thank you, love. Pero dili mahimo nga wa ko nga mo'y makatanaw sa palibot. Mao, tino na. Kay siya may mo decide, Shane. Ako, igo man lang kong mo-back up. O gang ubang miyembro sa grupo. Back up lang back up. Mao gani. Tanda gani. Mapadayon na ta. Kaysa mapunay pa mo og airco, di ba? Come on, let's go. Okay. Yang akong kawag ang akong jacket. Ikagamit ini. Aliyah, tanawa. Ayaw pagpasabot lang. Kasi pati lang ng tao na nagparugtungod ng arko. Nagsigisiyag tutok na ko. Anak na siya sa usa sa mga dato gini, nga bagong abot gikan sa Bagyo. Ang imong papa ug mama mo'y nakailaan na niya. Tuwa na sila ay. Tuwa si papa nimo. Nagsulti sila. Ug tuwa, biduol na nila ang anak. Gwapo siya no, Aliyah no? Naipo ka? Ni Daigra.
Kung pananglit maibog manggani ko anak niya, ako na lang itago nya badlungon ako akong kaugalingon. Kay ang iyang atensyon, klaro kaayo na animo. Tanawa lang gud na Sige magani nagpanglingi dinhi. Pasag din na laki ra na. Hay nahatagi og importansya. Ha? Anong dili man? Di ba ang laki para man sa mga babae? O bitaw, pero ako, wag ko interes nila. Kaya nga akong gusto, nga makahuman na ko sa akong pag-eskwela. Dili tiyaw-tiyaw ni nga itong gihimot da. Hain pa pang utlanan na ninyo taa. Mao ni ang... Look, guys! Ay, thank you, Lord! Thank you! Woo! Oh, wala. Makalingkod na kita. Nga no? O sa din na inyong nakita, ha? Nga na-excite yun mo? Bye sa mga lumad. Ha? Mga bay na? Oo, bay. Pero sa mga baboy tingali. Grabe naman, sad. Tungod kay ingon ana ang hitsura, para nimo mga baboy na ang nagpundo diha? Mga tao nga parehas nato ang naadiha, Pauline. Well, dili ko magabasol nimo kung ingon anang imong hunahuna. Kay tingali sukad, karon pa ka makakita og ingon anang klasiha sa Pinoy-anan. Nga iya sa mga pobreng lumad. Unsa no? Dito. Dito una mo. Ato sa mo pundo dito. Nakakita mo anang taas nga lingkuranan nga hinimo sa kawayan ilawom anang punuan sa dakong kahoy nga baga kay mga dahon. Pamahuway sa mo dito. Kay magigimamat una ako sa mga lumad, okay? Sin, tapari si Pauline, ha? Daligaw. Ay, uban ako. okay. Ikaw lang onay handol anang kamera. Sisiya naman untang akong sangunan ana. Kay decided naman gid siya nga mukuyog unta nato. Sige lang. Next time na lang. Okay, dali na. Are you okay? Ayaw tago-tago ang tinuod di magibati ha. Isulti gid ang tinuod. Depensahe sa tao na akong igsuon. Kaya di gina ko ikalipay kung siya ang mapasanginlan. Kung simba ko, mulamay ng sakit nimo. Ay, come on. Sipon na ni. O tingali, doon ako yung maabot nga uboshin. Mong relax lang. Kaya ranin ako. Ayaw ka bala ka. O kung simba ko, mababaan ni mo unya nga masakit ko, o medyo delikado ang sitwasyon, wag ko'y tugutan ni bisan kinsa sa kong pamilya nga motulisok ni Del kay siya ang ilang gibasol. Dili ko mosugot na dunay mo yaga-yaga sa akong minahal. Mao ba? Ang imong pangutana may unod nga pagduha-duha. Kay dili ka mutuo sa akong gisulti unsa no? Bakakon ko sa imong tanaw, Shin. Ikaw rin magkatubag ang imong pangutana. Shane! Pariyon mo ni Gaudel. Nga naglan, maayo na ba yung among pagkabutang diri, ha? Nga naman, Gaw. Ngagdaog ka o ng mga lumad. Ha? Timing! Kay, bikutoy na gani akong tiyan. Okay, Ate Pauline, shall we? No. Dili ko. So, palabihon mo nga mapas mo ka? Pero di yun masukot si Gaudel ni ana. Pero respeto sa nag-imbitar og kaon, importante na para dili sa sila malain ba? Bahalag dili ka mo kaon. Uban na lang namo. Kay ako murag di na gid makaagwanta sa reklamo sa akong tinai. Naghikay di sila? Sa ingon lang anak kadali? O sa day lang giluto? Sweet corn. O kamuting bagon. Nasa'y kamuting kahoy. Kung dili mo kaya nga, kanabang makisahaw nila, dinhi ka na lang. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!